DXDC, RadyoMaN Report. Subling nagpahinumdom ang Department of Health kan DOH-11 sa padayong nga pagsunod sa 5S strategy o ang search and destroy mosquito breeding sites, self-protection o paggamit ng insect repellents, seek early consultation sa pinakaduol nga healthcare facility, support tagging, spraying and misting sa hotspot areas ug sustain hydration aron mabatukan ang dengue. Kini human na matikdan ang pagsaka og 26% sa kaso sa dengue sa Davao Region sa first quarter sa 2024. Atol sa kapihan sa Bagong Pilipinas ni atong July 1, 2024, inubanan ni DOH-11 Regional Director Dr. Annabel Yumang. Gipakita nini ang datos nga moabot sa kapin 9,000 ang kaso sa Rehiyon 11 kumpara sa 7,000 ni atong 2023. Di naguna ang Davao Del Norte ug gisundan sa Davao City, Davao del Sur, Davao de Oro, Davao Oriental ug Davao Occidental. Gawas nini nagpahimangno usab si Dr. Yumang sa mga sakit nga makuha karong ting-ulan sama sa leptospirosis, ilabi na karon nga adunay mga pagbaha ang nasinatian. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko. RadyoMaN Ivy Parido, Tatak, RadyoMaN. RadyoMaN News, Diretso Balitang Metro Davao.